Unsa ato miga? Kanang, pwede ko manghira mag-charger, lobat na manggod ko ba? Hala, karon na ba ako na full? Bagaagon niyo naong no. Sunod gani manghira mo charger. Ibalik niyo dayon makasapot man mo uy. Sao naman ni, uy, kalubato naman ko. Asa mo ko manghirap charger ani ron? Di na jud ko ka-replace ako katsatmit ani ron ba? Karon baya mo sabot nga mo adto ko sa ilaha. Uy na amaris pare dira sa purok oh. Kani murag nani dala charger ba kay nagpa-signal man. Pre, Gaan puling tawanan mo manghira na puling charger ba? pre, pero mo sa tag-charger be. Wala lagi ko dala charger lagi igor ako napasignal diri. Igo nga nam lagi kay station wire. Wala di ana da. Wala ko charger lako dito. Grabe po ni mo pre, oy. Mo reply ra ko sa akong kachatmit ba? Diin na wala lagi ko charger dala lagi diri. Ah, mura matag dili amigo pre. Kadugay na tong pa-signal diri. Karon pa ka magingana sa kuha. Sus ug naa pa lang jud ko charger. Mapahiram jud ko sa imo charger ikadalo. Wa jud ka pre. Mayra ka sa uban magpahiram go ra man ta ko mo reply sa akong kachat kay padulong na ko sa ilaha. Sus bisa pag kinsa na imong kachat wa ko'y labot basta napo ko'y kachat diri bahala ka dra. Sige, nga na man jud ka sa kuha. Hangul kay ka. Mauna kay mahiram ang gud mo dili na ninyo halos iuli. Yes palangga, padulong na ko dra. Ulat ako. Sa mukha niyo pre, wala lagi ko charger sige balik. Wala lagi ko charger. Unsa ato miga? Kanang, pwede ko manghira mag-charger, lobat na manggod ko ba? Ay charger. Oo, unta, o magpahiram ka. Dara mo imong gipangita. Daraw, gamita sa kay lubat naman pud ko. Salamat tay, balik rin ako ni Unya. Wala problema basta ikaw. Awa, hayrag chikawa. Usog ram pahiram. Pero iyang pare, wadyo niya gipahiram. Wadyo ni ayo si Isok. Ay galas daw na lubat. Asa naman to kung charger kanina ra kung pinaabot nila. Salamat ning bayhana ni nga gwapa siya. Kay dili pa katiglaw jud siya kasaba sa kuha. Tuo siguro ning bayhana ni ba. Hala, karon na ba ako na full? Ay, okay ra basta napul ka. Ay, oh, salamat ha. Naara manggod ko gichatan kay madto siya diri ron ba? Ano mangita mo gatong wala unaan na mo ko diri. Dili manggod ya padulong na manggod siya diri ah. Aso sa ato pa. Adun kaniya. O gani ya, mao nagpaabot ko diri ah. Hindi ra mo gud nila i-cancel inyo sabot gud tinaan na mo ko diri. Aya, naa na siya oh. Pare. Lab, Hi, naana day ka? lab pero sa charger be kay lubat tagi ko ba? Aya, pwede ko manghira magbalik? Manghira mo balik og charger. Oh, if okay ra sa imo ha. Kay gamito manggod niya. Manghira. Bagaagon niyo naong no. Sunod gani manghira mo charger. Ibalik niyo dayon makasapot man mo uy. Ya, di ba okay ra ka ganina? Oh, ganina to, pero karon dili na makasapot mo. Bahala mo. Buisit ka pre, na isahan jud ko nimo makabalo sa ako nimo. Nadya mo kay panahon sa kuha.